Bakak. Ako na mga tito plano. Oo. Yan ako. Nagluto pa dyan ko gabi. Kaya nag-anab kong luto kay maabot ka. Sus, kiyate, wala di muli. Ay, wala muli. Nangaon din sila sa kuan gawas. Wala di ko niyo gidala gani. Sama di Krisi, wag ko ni mo gidala. Ate, kaya sa ate ni mo may pinada. Nyo, nga nung mamuningon ako nga, asa ka kay, adto tas dampa, di ako sa city, gutom ba yung kwato? Oh. Ilod. Sangid ka, bis. May bulong na lang to. Dapat mo text mo na ako, may mabusang di ko klase na hande, dilagi mo bukuan lagi. Alam mo, unexpected lagi naman. Sayang na kay Turo lagi kay sa kami na duwa. Dapat gani. Si Tix, so yaman lang si Tix. Nga na mo dyan mo, perminte. Permi lang mo mga sa boss. Hindi ko nyo dalawang. Yan, si Tix. Diba niya ito dyan po, kaya ito niya po city, kinagkuan ko. Nagkuan ko kay, nagpalit ko katong chocolate para sa cargo. Sus, pag abot, wala, kung saan man niya nagbati ka diri. Yan. Kay bago man, akong gilutang buwan, pero Ano siya istorya yun? Sanis. Bantay lang nas ate ni mo do. May panahon rin ba makabawas ko ninyo ba? Nagkangkaon sa pagkakuha sa dampa. Sarili. Kay bago ko galing ako ng hurot. Niya mo lagi, gidapa ko ninyo di busog sa kwarto. Bakit mga inaw? Magawa na lang ito sa Facebook nga. Nangaon sila lahinoy. Nagluto manggani ko para sa... Hanapit ako ni Tiban. Tiban, i-message ko ni mo. Kaya ako alam ko dito maglakaw ba. Nagluto ba ko kay para sa imuha kay pinangga bikan ako. Iya bitaw. Alam mo, Tiban, nag-message ko muli si Tiban. Ano ka, unya? Alam mo, kina si Tiban, tanuha sa Tiban. Wala po kaningon ako nga ma. Kanang unsa asam kay boras di ba mga ulas gawas wa gikay klaro na nang gimo Sa city, permitida. masagot pinagpuan. Di ba, ang Tiban, ma? Pagpaglakaw mo, kaon siya na kayo may kwarta. Nagdaog mo kita permiti. Request kita kung buyan. Sige ba? Kabaw sa mga giguwa. Wa ka mo. Kalami ato yung gikaon ni ako gabi kay pag-abot pa taon ako ang gikaon ako kay nagkuhan pa taon kay galuto pa taon tus anak ko ako lutuan si Grace kay di ba na mukhaw kuhan si Grace ako lutuan sa yuti nag-live pa ko gabi kiyote wop ikaw sa pawagi kanino ako pagkabuntag nga pag-abot mo man nangaon na dito atik-atik kay kagasyoy Wala na ito kay ignorant ka na. Namukha magani ko kung di ba nagtanong kami mo luto ka kaya anak ko si Tibon. Nyawag di kami nga kuman nangaon ni ate tus gawas dito kay muda ina pata ko ninyo mau na nakaparat ninyo ba real mo ate ninyo pila ko nang kuhan ko dampa pila na 150 ako na kaya 2,000 sa Pilipinas No? Wala ko kwarta sa tito mo. Asa yung pira? kung hindi na yung kuhan bib kay dili dyan mo magkuhan dili mo magkunahuna na ako mo gani kunahuna Maamo nang ibayran ako. pila bayad na naman salamat Grace kay nabutan si Grace Wala ko na kuya ko ba? Ano? gutom gay ko kay nulul sa mga ikaw gani ha Huwag kang igagnaw, nagpa-order ka tapos City ro, minimum ba na, day? oh Minimum ba na 17? imo mo pula Ay, 30. wala Ay, niya na siya na Anak ko, ihatod na ko na kay anak ko siya na ko, malakas daw ang mama mo, malakas daw yung mama sa amo. yan naman Hindi siya ko 17 pay, iko 17. Baro. Imo mo siya ako Just this ako man na, uy. ano siya ako ihatod na di maluoy ko mo ni guwang na kanay Ginay, juga niya. oo ni ana bitaw Ano mo naman taba? asa man tubig Ay, kung ano ni palit ko, daghan ko sige palit
Gutom ko, wag ka luto, please. Sumatulog ko. Ay, huwag man ako butang magluto. Ani ako nalipagawas na sinigaw. Di, dyan ko nung pinangga, Grace. Ana, dyan mo, Grace. Nagdaog lang ko ninyo, Day. Kimdaog na ko sa luto. Pantay mo. 1 million. Tagay ko kaya ako pinabalik sa tubig mo. Lo. Pinangga mo na tika. Nyek! Pinangga ko. Librihan na lang kita ugma. Unsa mo kawali ka? Din asa ko Asa ka naluod. mukaon? Din na po ko, naluod na po. Nalibri na lang tika librihan. Ate, librihan. Jollibee na pa dyan. Luod ko yung gusto mo. Ay, musikalas yung kwarta. Kaya mo Wala, na may Pinas. kami nagkalas. Isa may bayad ako, be. Ha? Ako. O si, 150 baya na. Diya sa Uy, dampa. 118 ako nabayaran. Muna. Tapos akala ko muamot si Kivon. Okay, kibo na ba akong kibahan? Maawa man sa dito. Ay, di man dyan. Basta pagkaon, man dyan may problema. Mao dyan na ako ah. Si kuya ba niya, anak ko, jumbo na egg. Huwag ko siya kasabot ang sa jumbo do. Lamay kamunggay di. Unsa, wadi ni ko kamunggay di. Imukan, tuon na yung sudan. Joke, grabe ito ako. Morning man. Itlog, tapos carrots, then taugi. Pero Yo. dagal na po ni na taugi. Gamay na po na taugi. Joke ba? Ito, joke, Grace. Naon gawas. Lamig din yung kaon. Si unexpected. But you guys na unexpected ang ag-ilis mong gani mo. Ay, man, nag-ilis ko kay mag-picture. Nag-picture ako sa inwayo. Wala Right. nagpasabot nga. Bright jud mo da. Mupay, kwarta. Okay, G-Quarta si Tibon. Akala ganina ko nabiha ay ka nang muhatag man lang siya ba? Wala siya. You know her. Wala na yun. Naganda pa kong kaon gabi kay nagluto ko sa yuti niya. Doon mo digin, ano ka na di sila butik sa kuma, ay kuan kay kuan. Unexpected na gito ma, dili na gito ma. Unexpected. Dinagi, promise yun, bahala ka nila, di ka mo to. Anak yung buong ate mo permit. Pag wala ka, wala Permit sila yung anak mo. Wa jud may concern ako. nag-concern ni ma. Muabot ra panahon ba nga moingon mo, gusto mo nahanay mo ni ko na hapit ang matay. Ma Lord, tagain pag-exit kinabuhi ako inahan kay nagsisi na ko. Ang po mo ginagibay na Gusto nag-ampo ka. Mao na mag-iampo nga, tagaan pa pag tutoy. Look, Huwag niya ano. Luglis. Isumbang niya. Dito, dito na. Sige jo pasumbag ilay mo tutoy kay magka-cancel ba na. Gitumbag ni Nina do. Di man ning duha ka buwad mao. Oh. May dagan na kaayo. Harat. Grabe. Ipalayo ang buwad na ako sila kay kapiloto. Grabe kay mo da. Ngaon di mo sa dampa o yung tubig. That's memorable to me. Sabi rin nga, balik mo, oy. Hindi ako dapat, bisa. Di na ko nilubad na ako. Charlotte, kanon kay. Pag nakoy kwarta, maadto ko sa ano, maadto ko sa Dubai restaurant. Ah, Bro, sa Dubai. Mayroon ko dito natin. ingon anak man gid mo ba? Siguro, mabot ra pa nang dato ko. Di ba? Oy. Na oy choose. Mo na. Ora di karon. Kapait gid ay no. Nanay tawag nga na no. O sige ra. Mabot ra pa na. Pait. Ikapoy ko mga problema lingkod sa ko kadito lingkura sa kuninyo. Hindi mo nyo. Haha, it's me, the organic peace. Ang ulilang ina. Bye.